Saging ba? Good morning, good morning. Today is Sunday. O gato ta karon sa Labangon asa punta Jollibee day kay bunyag sanak ni Manuyos. Unya sugaton ko niya dito sa may Jollibee punta. So ang bunyag mamigos atos buhisan. Alright mamigos. First time na ba? Kudo. Agi mang motor. Karo pa balik mo lakaw nga walay ikaw mamigos. Ganda na. So let's go. Aw, nakalimot ko. Wa man day ko uyab. Alright, mga pamigos, din ako diri sa sulod sa taxi. Paingunta dito sa Buhisan. Manamin ta mamigos. Okay. Diyan nata diri sa may puente mamigos dayong liko. Nya nabot na ta mamigos diri sa Punta Jollibee sa Labangon kay maguwatan jugos. Si Jollibee ay nagwaiting po siya customer Jollibee. So gata di ko maniyot mamigos. Mao niya ako naabtan, nag-prepare na sila, maglitson sila bili mamigos sa baboy. O dasi agaw ni Joyos o ako sad na pasumangil ag tuyok mamigos kay aring nun nga ning tabang ba kanang luto sa litson bili ay na mamigos tisngi sa tag samtang gi pichuhan og nag-prepare na studios kay matunim simbahan dayon naabot nami sa simbahan mamigos gi-seminar nami kay apil man ko sa ning kugos dara ko mamigos og nauman nami sa mamigos ki bunyaga na og kani kurusan nun kuanan sa ang ulo sa bata. Og sunod ani mamigos sa dagkutan ng mga kandila para sa mga nangkugos or mga sponsor ni Dudong Bryce. After ani mamigos picture taking. Dahil ba ko man mamigos nangadto na kami mamigos sakay ko tricycle para adto sa ilang balay kay tingpakas naman mamigos. Sakay ko tricycle mamigos. Dayon abot na ako mamigos pero nara sa isking na sa ila mamigos kaya tricycle di magkasulod sila ha. So naglakaw na ako mamigos. Tumigikan sa misa. Nga pag-abot ako sa ila habang mamigos hapit na maluto ang lechon belly. Time yun mamigos mga alas 12 ni siya. Nagituyok-tuyok. So crispy na. Nya nara mabisita mamigos o guba man ang ugos naguwat o mao nilang hikay mamigos mga lami ang sudan ay ba spaghetti yan so Jordan Bryce baptism